kung ang Ginoo imo karon ka istorya o sa inyong panag-istoryahay moingon siya kanimo. Usab kabutang ang kulang kanimo. Mao kini ang buhatan. Kung adunay mga applications nga buot nato nga ipaabot tungod sa atong desire nga makaangkon og trabaho. Kung ikaw usa ka estudyante o nalingkamot nga makapasar o ma-defend ang thesis o indon ka sa panel, you need one thing. Unsa ang imong bation? Niini nga buntag sa pagsaulog sa CYF Sunday, atong hinuktukan ang usa ka malipayon at at the same time usa ka masug-anon nga conversation o panag-istorya sa usa ka batan-on nga leader adunahan sa panahon ni Jesus. O pinaagi niini buot nako nga ato nga masabtan ang pag-ingon ni Jesus kaniya, usapa kabutang ang kulang kanimo. Niini nga buntag ang atong meditation, atong giuluhan o one thing. Naay pangutana sa kanunay nga ako usually ginadraw kaninyo. Do you want to be something or do you want to do something? Ako posible mahigulon o mangutana ako kumusta man ang inyong kinabuhi niini nga adlaw. Ilabi na ang inyong ginahuna-hunang karon, human ninyo na dumog ang pulong ni Jesus nga nagaingon, isa pa kabutang ang kulang kanimo. Sugdi o re-evaluate ang imong kaugalingon unsang pabay kulang kanako. O posible, ang pinakasakit ini nga atong mabati kung kita ana-ana sa ganghaan sa kalangitan o naa dinha si San Pedro. Unya, as you were about to enter the gate of heaven, moingon karon si Pedro, one thing is lacking. Usapa kabutang ang kulang kanimo aron makasulod ka sa gingharian sa mga langit. Usbon nako ang pangutana, unsa kahay imong bation kung ang kanang usa kabutang wala nimo na buhat aron ikaw makasulod sa gingharian sa Ginoo. Kung atong balikan ang conversation sa batan-on o ni Jesus, ang pangutana niya mao kini, unsa ba ang akong himuon aron maangkon ko ang kinabuhi nga walay katapusan?
Sugdan siya ni Jesus sa pagpangutana, pinaagi sa pag-ingon. Ang tupad ni Jesus nila, "Uy, bakit niya sa imong pangutana? Nahibalong ka na sa giingon sa kasubuan. Ayaw pagpatay, ayaw paglimpong, ayaw pagpangawat, ayaw pagsaksi o dili tinuod. Ang tubag sa batanon, kiniktanan, sukad pa pagkabata, ako nang nasairan o ako na kini nga gibuhat." Unya, ang pagtanaw ni Jesus kaniya sa mata, og niingon ang pulong pagtanaw nga adunay paghigugma. Niingon siya, "Anak, usa pa ka butang ang kulang kanimo." Then ang bata, excited nga may baluhan, usa kay kulang kay gusto nako nga ma-comply ang maong kulang. So he wanted to comply with the lacking document, most probably. O karon niingon sa Jesus, "Ibaligya ang imong kaptangan ug ang halin ipanghatag sa mga kabos." Ug dito ang bata nga dako nagsugod na ang hinuktok ug nasugo gayon sa pagkadungog niya niini. Kay niingon man si Jesus, kung kana imong buhaton, mao kana ang gate pass aron makasulod ka sa langit. So nilakaw ang bata, ang katanon nga dato o leader tungod kay daghan siya kaptanan. Kaya sa una, gusto na ko i-address una alang sa atong mga CYF. What makes more to you being something or doing something? O na-ay tension between being and doing. And then between meaning and purpose. Na-ay daghan karon ng mga batanon nga tungod sa ilahang pag-involve sa mga ministries sa daghan ng mga denominations dinhi karon sa Jensen. Hangod kaayo sila magulti o muingon sila, "I know that my purpose in life is like this." Apan ang kulang niini, wala nila nasabtan kung unsay meaning sa ilang kinabuhi. Or, on the other way around, masabtan nila nga adunay meaning ang ilang kinabuhi apan unsay purpose niini. Unsay purpose niini. Buok na ito hubaron ang conversation pinaagi sa lalong pa nga buot ni Jesus ipasabot niini nga batanon nga adunaan. Sa inyong mga CYF, ang pulong nag-ingon, ibaligya ang tanan ninyong kabtangan. One way or the other, nag-ingon ang pulong kaninyong karon, biyai ang kalibutanong kalipay o buluhaton o focus diha sa buluhaton sa Ginoo. Natoy usa ka pastor sa una kay member nangko sa examination committee. Ang pagtawag sa pastor dili kini basta-basta. Muagisa ang pastor sa examination committee. Unya i-examine namo
O dili gani siya makatubag sa pangutana sa basic na theology, magduha-duha nga ibutang siya sa simbahan, diin hangtong na sa pagtuo. Kay basin unya mapandol ang mga miyembro. So, kung makita naman kini, isubject naman siya for examinations, hangtod nga may mayan aron nga mature siya sa iyahang pagdumala sa iyang kaugalingon. Giingnan naman siya, kung maasahan ka sa dako nga simbahan o ikaw ang magdumala sa mga CYF, kung sa may imong buhaton, sa may ikasulti nimo niingon siya. Sapagkat tinuod lang, ingon pastor. Murag dili ko ganahan nga ako'y umuhandel sa mga CYF. Kaya nga naman, una, ingon siya, dili na sila ganahan kung seryoso ng mga istorya. Kaya gusto lang nila joke-joke, mga yaga-yaga. Unsa pa, padayon siya pag-istorya ng naminaw ni niingon usab siya sa iyang pagpadayon. Daghan ang kalingawan sa kalibutan o mautoy ilang pilion. Unya tungod kay batan-on na sila, daghan pa sa kanila ang mo-explore sa bagong butang, daghan kanila ang ma-engage sa ingani nga butang, dili ko gusto kay mas stress ko sa ilang mga attitude, sa ilang kinaiya. Dili lang ko mudawat sa responsibilidad alang sa paghandle sa mga CYF. So, niingon ni kaniya, unsa bay purpose kung nganong nahimo kang pastor? Dili ba aron mahimo kang magbalantay sa karnero? Dili ba aron ikaw mamahimong modelo niining mga batanon or mga gagmay nga bata or mga hangtong? Niingon gihapon siya, kung inyo yun ipugos nga kung yun handle ni anang mga CYF, dili na lang po magpadayon sa pagpamasto. So nahatlog kayo siya sa mga CYF. Karon, kaning one thing nga gusto ni Jesus nga atong masabtan. Kay dili lamang pastor o dili lamang ang miyembro ang angay na mutubag niini nga pangutana. Unsa pay kulang kanimo aron na makumpleto ang requirement sa Ginoo diha sa imong kinabuhi. Kung ako siguro mamutana, unsa may kulang sa imong mga gamit? Posible daghan kaayo ikang itubag kung kana ang pangutana. Sa may kulang nimo karon ang kasagaran nga itubag sa mga youth, kung naman sa eskwelahan ay consistency, walay kulang nako. See, nakapokus sila sa material things. Kung makakita nila sila cellphone nga muraog ka ng mahal kaayo, tanaw nila ang cellphone o bingon dahil sila, magwanta sa ating Android, niya, upo-upo, uman pa. Kana dahil na ilang patiyon. Yan nga naman, tungod kayo sa level sa mga patanon, materialistic pa sila kaayo. Unya, mao kini ang nahitabo sa batanon nga naging istorya kang Jesus na mutana kung saon niya pagsulod sa gingharian sa kalangitan o pagkaangkon sa kinabuhi walay katapusan. O dito siya nasakitan o naluya sa dihawin ni Ingon si Jesus, usap pa kabutang ang kulang kanimo. Ang pulo na youth adunay 5 ba ka letra? Y, O, U, T, H.
So 5 ka letra. Gusto na ko o buhangin ko sa atong mga CYF nga while nabasa ako sa matag teksto nga buot nato inyong hinumduman karon ug hangtod sa kahangturan. Inyong take note. You have to take down notes on these 5 verses nga magpahinumdum kaninyo o kanamo nga mga aktong mahitungod sa usa ka butang. One thing angay nato gamaton. Sugdan nato kini sa Psalm 27:4. Salmo 27:4. Unsa man ang ginaingon dinhi. Ingon siya, usara ka butang ang akong gipangayo sa Ginoo, ingon King David. O mao gayon kini ang akong gihandom pag-ayo nga makabuyok ako sa iyang templo sa tibuok kong kinabuhi. Ang usa ka butang, the one thing nga buot na ako nga pahinumdum kanakong tanan ilabi na sa atong mga CYF, to be connected to something bigger and beyond ourselves, and that is the presence of our God. Nga mas maayo pa nga mas daghan ang oras nga i-spend dinhi sa simbahan kaysa uban nga lugar. Nga si King David iya gayon nga gipadayag usara ka butang ang akong ginapangayo sa Ginoo. Mao niya akong ginahandom nga makapuyok ako sa iyang templo sa tibuok kong kinabuhi. Kani usa ka desire ni King David nga nag-ingon siya sa Ginoo nga siya mutukod sa templo sa Dios. Apan wala ning sugod ang Ginoo nga natukuron ni King David ang iyang simbahan tungod kay nakasala si King David ngadto sa Dios. Buot nato nga makadugtong kita sa Dios, makadugtong kita sa gamhanan ng Dios, pinaagi sa pagpangalagan. And I hope nga niini nga celebration adunay youth nga kadugod sa Ginoo o mo stand out siya, moingon siya, I will enter the seminary to serve God in the near future. So this is a calling. Second, Luke 10:42. Lucas Kapitulo 10, versikulo 42. Tanaw nato ang usa na usab kabutan. Luke chapter 10 verse 42. Nagaingon dinhi, usa lang gayon ang gikinahanglan ug mao kini ang gipili ni Maria nga maoy labing maayo ug walay makakuha niini gikan kaniya. Usa lang gayon ang gikinahanglan ug mao kini ang gipili ni Maria. Sa ato pa, pay attention to what really matters. Kanina nahitabo dinhi kay Maria nga iyang gipili aron nga mahimaya ang Dios sa pag-ingon ni Angel Gabriel kaniya, Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Mao kini ang i-declare, magmagdos ka, Maria,
Unsay tubag ni Maria? Matuman ang imong pagbuot. See? Paying attention to what really matters. Mauning usa ka butang na posible kulang kanato. Kulang kanato ang pagpangita sa tinuod nga butang nga maugayon ang gikinahanglan alam sa ginhalian sa atong Dios. Duha ka kadto. Ikatulo, diha sa John chapter 9 verse 25. John chapter 9 verse 25. Unsa kaning usa ka butang? The one thing. Sa verse 25 nagaingon, mitubag ang tao, wala ako masayod kung makasasala ba siya o dili. Basta nahibalo ako nga buta ako kaniadto apan karon makakita na. Kani karon na experience niingon ang tao apan usadag ang akong nahibaluan buta ako kaniadto apan karon nakakita na. Ang buot na karon pasabot kaninyo mga kaisunan ilabi na sa mga siwayan. We have been blinded by material things in life, earthly pleasures. And then karon nakita nato ang pagkabililon sa presensya sa Dios o sa iyang himaya na ginaandam kanato, dili na kita buta. So ang tawag dinhi karon kanato, ang tawag alam kaninyo, seeing with new eyes, gaining a deeper insight, living with a new level of consciousness. Mga siwayan, kinahanglan naa sa bago taas na level aron makaamgo kamo na ang butang na kalibutanon dili angay nga higugmaon, kun dili ang butang nga langit nun maoy angay ninyo nga i-prioridad. Ika-4, Galatians chapter 2 verse 10. Galatians chapter 2 kapitulo 2 versikulo 10. Buot na mo kini isulti kaninyo apan ila lang gihangyo kanamo mao nga tabangan namo ang kabus ng mga tumutuo dito sa Jerusalem o mauusap ka na ang akong gustong pagbuhaton. Nagapadayan kini mga siwayan sa compassion, sa pagka-magiluluyon ngadto sa mga kabus. Kinsa kadtong mga kabus? Ang mga kabus na tao kadtong wala makailang sa Ginoo. Dili kadtong kabus nga walay kwarta, naglisod og karon. Yes, sa tawhanon nga definition, sila ang mga kabus kay dili makakaon ni kapalit, walay balay nga tarong. Kabus sila ang karon. Apan ingon sa mga apostoles, ang tinuod nga kabus nga nanginahanglan sa atong pagtagad pagigugma mao kining wala nakailang sa Ginoo. Sa kadaghan sa mga batan-on karon nga ang ilang focus mao lamang ang mga butang nga sa ilang paminaw mao'y makasatisfy kanila. Apan kung dili kini katagahan o pagtagad sa simbahan, lagmit nga mga wala sila. Ikalima o katapusan, Philippians chapter 3 verse 13. Diha sa Filipos kapitulo 3 versikulo 13. Kung sa mayang giingon dinhi ni Apostol San Pablo,
mga igsoon ko kang Kristo, wala ako maguna-una nga nakapot ko ang himpit nga pagkinabuhi. Apan ang akong gihimo karon mao ang pagkalimot sa mga nangagi o ang pagbankamot nga nakapot ko ang akong gitimuhan. Sa ato pa, ginahulagway din ni Apostol San Pablo nga, kumbaga, kung ito nato, staying open to the future and listening for the call diha sa atong kinabuhi. Pabinaw sa tawag sa Ginoo diha sa atong kinabuhi. Kay ningon si Apostol San Pablo, nakapot na niya ang buot niya na kabuton, mao kana ang pagkalimot sa nanagi. Siyempre, si Apostol San Pablo, gikalimtan na niya na tuwan sa Israel sa siya kamamatay, manumpatay ng tao. Unya, nagapalingkamot siya na makapot ang iyang gitimuha na mauka na makaalaga sa Diyos o makahatag o kahimayahan ngadto kaniya. Mauka na ang iyahang ginadesire. Mga sibayan, one thing is lacking. Usa ang kulang pa diha kaninyo. Ug kung unsa man kana giingon ni Jesus sa batan-on nga adunahan, ibaligya ang tanan nimo mga kaptangan. Ayaw higugmaa ang kalibutan ng butang. Ayaw pagpalit ang pagsimba sa kung unsa man na activities dito sa gawas kung dili unaha ang pagsimba ngadto sa Dios. Usahay ang kalaban gyud nato ang eskwelahan. Kay bisag Domingo mo schedule ang mga activities sa eskwelahan. Ug maoy mahimong rason nga dili na makaadto sa simbahan ang mga bata kay tungod ang eskwelahan ingon man. Domingo sa buntag maoy pili. Basta Domingo sa badista mo na maestra. So mo na Domingo niya. Unfair pag ayaw, no? Mapagdagway siguro ingon kung maoy pili sa badong lang mo maadto sa simbahan. Ay mangyaw ya po mga sa badista ng mga estudyante. Apa nang ato dinhi? Pwede ba nato isakripisyo ang kalibutanong butang kung atong unahon ang ingarihan sa Diyos? Adunay daghan nga nagasulti niini, Sir, absinin na lang po, Sir, pero dili yun na po pwede na mag-miss ang simba karong buntag. Nako'y estudyante na namatay sa Bachelor of Science in Marine Transportation. 2019 siya namatay. Nag-schedule ko og exam Thursday na adlaw. Unya kay Thursday, mamay na schedule nila sa ilang church anniversary. Unya, member na siya sa praise and worship team. Siya ang nag-play sa ilaha sa ilang organ. Unya, nag-ingon ko sa ilaha, ikaw, kung sa man ang imong pilion ang inyong pagsimba, kay nga Witness man, Sir, kinabatasan naman ko na nako, Sir, nga kung unsa yun na adlaw nga petsa, kung unsa na adlaw, o ginaan mo pagsimba alang sa akong church anniversary, dili na mo ginamove para sa ato nga ang schedule pagtukod mo ni petsa, kung maatol nga Bernes, i-move na to ito Sunday na, dili sa Bernes na ilaha, kung unsa din na petsa, o na ilang simba. So, nag-ingon ko sa ilaha, sige, kung sa man imong pilion, Sir, bahala na lang mag-special exam ko
Wato sa ako sa simbahan ako. Kay makasabtan din ko sa akong mama ni pastor. Mabungkag ang among praise. So ningon po ko sa iya, sige, lakaw dito do. Paglakaw niya, di happy na kayo siya. Salamat sir, salamat sir. Okay, sige, God bless sa inyo dito do. No, praise God sa inyong celebration. Sunod adlaw, nabalitaan ako nga namatay siya tungod sa disgrasya sa mundo. Nahuman ang ilahang Thanksgiving, unya diha siya ni adto na bisita sa diha daw sa baluan pa ilong dito. Niya pagpaulit na niya gikan dito na nabangga niya ang sakyanan. Unya mga alauna sa kaadlawon kadto nahitabo o patay dayon siya on the spot. When I learned about his death, namutana ko sa iyang classmates, nganong niadto pa man siya sa iyang uyab. Ang butser kay mga siya ang kanang nagababay-babay sa iyang uyab. Nga first time na ito nahitabo kay di man musugot ang mamisita, kinahanglan alas 9 ulit na nalagpas ang biyod o tuwang gabi o naulit siya kunya mao na to ang nahitabo. Mura kong kanang nakonsensya, mura ko o guilty na naluoy ko kay ningon tayo ng mga classmates. Sir, pwede ba magdili tamang klase kay mga tuli sa ilaha? Nakaingon ko sa ilaha, undaw na ako ang klase, mag-ampo ka alang sa iyahang pamilya. Maukad to, nga nag-aingon ko, mga katantod, ingnan ako ang mga estudyante, ayaw yun mo pagpiyansa, pinagi sa pag-ingon, na bata pa mo o dili pa mo mamatay. Tungod kay ang kamatayon, walay pinapili na edad. Nagpasalamat lang gayon ako sa Ginoo kay sa iyang request na iyang gikampyo ang posible na taas na points kaya makuha kung sabay siya kung exam sa schedule na exam. Iyang kanto nga baliwala kung iyang ipalabi ang iyang role sa simbahan alang sa kaligayahan sa Ginoo. Mga katanon, kung usahay dugay mo makamata, kung di mo makaadto sa simbahan kung sa iyo, sa inyong mga responsibilidad, kung sa may rason, nagpulaw ako study, kung nagpulaw ako dula o FM, kung sa man ang inyong hihimo. Inyo ba giuna ang kalipay nga inyong maangkon diha kaysa pagsayo aron sayo mga himaya sa Ginoo. Daghan mo kung mga rason apan dili ninyo matikasan ang Diyos. Mao ang akong hangyo kaninyo. Isip usa ka batanon. Kung sa nilabay na panahon na buta kamo tungod sa sayop na pagsabot, karon giablihan sa Dios ang inyong mga mata ug inyo unta nga makita ug madungog ang iyang tingog. Unahan ninyo ang akong pagkamatanon. Kay ang tanan
musunod lamang diha kaninyo. To close, pag muingon kita, one thing is lacking. It doesn't mean nga kani sayop. They are just not the one thing. You lack one thing. It is not a criticism. Kung ingnan ka, nagkulang ka pa isa doon, dili na siya panghinaway. It's not a judgment. It's not a deficiency. It is a door opening to new life. It is an opportunity with God for whom nothing is impossible. One thing is lacking. A complete trust unto the Lord. Salig sa Ginoo kung itugyan ang tanan kaniya kay ang Dios dili gayon nagapakyas kanato tanan. Mag-ampo kita. O Dios may gumang, salamat. Gipakita nimo kanamo kung unsa ang among una. Ang imong giingon nga among ibaligya ang tanan namong kaptahan nagapasato kini. Among wagtangon ang mga butang nga mao'y babag sa among pagpangalagad kanimo. Mga kinaiya, mga prioridad nga mao'y makababag sa among pag-alagad kanimo. Imong ginaplastar tanan. Busa tabangi kami nga among ma-prioritize ang butang nga makahatag o kaymayaan kanimo kaysa among panginahanglan. Likuna kami kung among ginasurrender ang tanan diha kanimo o Dios. Pasayloan kami kung kami nagkulang diha kanimo. Tabangi kami nga ang usa ka butang among mahimo aron nga ang gingharian sa kalangitan mamahimong among masudlan ug magpuyo kami malipayon